Okay, maayong gabi mga higala among mga suki, mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon. Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog mga kasayuran, mga pasidaan og mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makahimo natong andam sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, ang Jesus is our hope. Higala, karong gabi na, ginadumala kinis yung mahigala, Brother John Dehito, o ginisab si Brother Levi Clavis, si Brother Joel, o si Brother Merjon, di nato ikauban karon nga gabi na. Okay, sa pagpadaysunan atong ihatag ni Brother John ang panahon. Okay, mag-ampo ta mga higala, atong idoko atong mga ulo. Amahan nga balaan nga naa sa kahitasan sa mga langit, nining gabiho na o Dios, nagpasalamat kami kanimog dako, nga hangtod nining mga orasa, ikaw nagapakamaayo ka namo, imong gilugwayan among tasatag sa kamakinabuhi. Nining mataknaa among gipangayo kanimo nga hugasig hinluoy kami sa among kapakyasan. Amo sang giampo karon sa pinasahi ang among mga kahigalaan nga aduna karon ang uban gipangbatsyag sa makalawasan. Dunay mga naglain-laing mga problema, tungod kay ikaw ang nasayod o Dios sa ilang mga pahinahanglan. Hinaot pa ikaw magtubag sa ilang mga pahinahanglanon. Ang among handom nga kaming tanan, among tang mabatnan ang kahimsog sa panglawas. Samtang nagpaabot kami nianang dakong adlaw sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Karong gabi o Dios, samtang kami magapaminaw sa imong balaan nga mga pulong, tuguti nga ang balaan nga espiritu imong ihatag kanamo aron kini maoy magagiya, magmando kanunay kanamo sa pagkinabuhi nga subay kanimo aron maandam kaming tanan sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Amo kining gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John. Well, daghang salamat Brother Levi, mga higala, welcome dinhi sa atong programa. So gyud kaayo nga medyo naatrasar ta og jutay tungod kay duna man sa gyud pud tay naalanganinan gud. Unya mao hinungdan nga na late tag pipila ka mga minuto dinhi sa atong programa, pero bisan pa niana sa gihapon atong pasalamatan ang Ginoo nga naghatag siya og mga kahigayunan paghapon nga hangtod niining mga taknaa atong mapadayon ang programa, no? Sa tinuod nga pagkasulti mo abot ang panahon nga ang mga tao nga karong panahona nagmakuli sa pagkinabuhi diha sa Ginoo. Moabot rang panahon nga ang ilang kaugalingon ilan ang itugyan ngadto sa Ginoo. Unya moabot na sang kahigayunan nga dili na sad ta mabati dinhis kahanginan tungod manggod kay moabot maging higayon nga did-an og lutoso na ang magadala sa pulong sa atong Ginoo. Well, sa makausapa, welcome kamong tanan dinhi sa atong programa og gikalipay kana namo nga kamo nahimong dako nga kabahin sa atong programa matag gabi. Unya dili kamo sayang sa oras nga inyong gigamit tungod kay ang inyong gipamatian pulong sa Dios og samara nga kamo nakigatubang o kung nakighinabi sa Dios kay pulong man sa Dios ang inyong ginapamatian. Well, sama sa gihapon ato ning basahon sir, maayong hapon. Pila na lang ka mga minuto magsugod na ang inyong programa sa radyo, sir. O kanunay ming nagsunod sa inyong programa, dili lami kanunay makatext, pero kanunay ming magsunod sa inyong program. Maayong hapon na lang sa inyo dinha o maayong pagpaminaw ni Tatay Modisto nga dili gyud magpaalkansi pagpamati aning inyong programa. Salamat sa pagbasa, sir. Si Duroy di Aine. Okay, dagang salamat Brother Duroy sa inyong kanunayng pagpaminaw sa ato nga programa. Well, maayong gabi ninyong tanan diha Brother John, Kuya Mudam, ug mahuman na unya ning COVID basig magkasuroy mi diha, basi pud og makaanha pud si Brother John magkahina himamat unya ta ninyo personal, dili ba
mamaak ng unggoy, Kuya Mudam. Salamat sa pagbasa, Brad. Cesar Ray sa Gihulngan. Okay. Karang nindot na nga imuhang plano, Brother Cesar Ra. To niya ng sabutan sunod tuig pohon, no? Kay kuan naman hapit namang ber, talitapos naman sunod buwan September pila ra guning ber, matapos ning tuig 2020. The following year, 2021, basig kanana ang magkabaton taghigayunan ato ng suruyan diha ng gitawag og crossing unggoy. Okay, magdala lang tag pagkaon kay aron pod nga malingaw ta unya paninguhaon na to nga makadala ta og kanana ang video aron pod nga naa tay matan-aw sa atong lakaw, no? Ingon ni ana, so magkuan na ata magkahisgot-hisgot lang niya ata na Brother Cesar uban kang Brother Modam. Okay, salamat kaayo. Yan napatay basahon. Ingon ani manggod ni sir, ang kadaghanan manggod nahibulong gyud pag kamo maghisgot na gani nga ang baboy dili ipakaon unya naaman di ay na sa Biblia. Ang mga tao lingiw-lingiw lang kay wa man maanad og Biblia. Pero og cellphone pa na sir, anad kayo, labi nag TikTok, naghalhal lang ang naong. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat sad kaayo no. Sagdi lang kaya maumang gyud na ang kuan kanini ang kadaghanan magdumili sa pagpatalinghog sa kamatuoran. Sir, katawa man si Tio Makoy, minaw sa imong gisulti nga naunsa ba pod ning uban mukaon man og sumbingay. Sumbingay man na nga pagkasulti tinuod sir kay naaman mabasa sumbingay pero ang ilang pagsabot literal mao na nga na sumok hinuon sila sa dili husto nga paagian sa atong Ginoo. Salamat sa pagbasa sir. Si Jima di ay ni nga kanunay pong nagsunod sa inyong programa matag gabi, dili lang mi matag gabi maka-text dili sama anang uban nga kanunay gyud sila kay may kaya manggod. Si Engineer Ernie Catayas Permanente, unya si Sir Luloy Lubitanya Permanente, uban pa kami in town di gid mapirmaminti, usahay maminti-minti pa. Okay, salamat kaayo. Well mga higala, last text na lang ni nga ako nga basahon. Sir, doon na lang ko pangutana man di ini. So dili lang usa nato nino kung ano kay naa naman tay pangutana nga napahibalo nga ato ng tubagon karon. Well, Brother Libby, sa di pa nimo ibana na dihang imong pagpipila ka mga text message ng imong cellphone, ipalihog ragog ko diha og li ni ana diha ng atong monitor aron nga ato na nga mahibaw na nagdiin ang atong mga minhal tigpaminaw mga nasura nga nagsunod sa atong programa. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning pagbasahon ang atong mga viewers no nga dunay mga comments no. Ato lang ipahinumdom sa atong mga viewers nga kun mahimo bisag mubo lang ang message no. Bisag heart ang ibutang amo makita na namo diri pero og igo lang ning like dili kita makakita diri no sa ato nga screen. Butangin lang gamay message ba? Okay, ni si Aida Tirana, good evening and God bless us all. Okay, ni apod si Jeric Pastor Robas, good evening and God bless all. Okay, thank you kayo Pastor Robas. Anya si Hannibal Moro Almonicar, nakiguban sa naton, MSI, good PM, Brad Levy. Regards day ko sa mga sa tanang namati, labi na sa Tayaktak Ofiasa Almonicar family diri sa Kaungkod og sa Iscario family sa Mansilang nga always gyud mamati sa inyong programa. God bless sa inyo Brad. Okay, salamat no gikan ni sa
Madridihos or Salawis sa Bantayan, Highland, mga higala. Okay ni asad ato nakita din si Darin Joy Bitos. Good evening. Niapod si Brother Loloy Lobitania sa Australia. So mayong gabi Brother Loloy, iban siyong family ni ay misay siya atong basahon. Good evening brother. Good sound tonight. Okay, salamat kayo Oh. sa info dari. Maayong gabi inyo diha ni Mami Banji ug sa kabataan. Thank you so much kanunay pagpakigdugtog di sa atong programa. Unya ato sad pasalamatan ay pagbiyo ni Miss Darin Joy Vitos. Ako nang pagumangkon Brother Libby. Anak na ni Inday Morina. Maayong gabi Okay. inyong tanan diha Inday uban ni Lola ni mong kuya ni Misaw. Atong tiwason ug basa ang message si Brother Loloy. Kumusta sa tanan nga naminaw og nagtan-aw da sa tibuok kalibutan. Okay, no? Niapod si Brother Cirilo Pelicio. Mayong gabi ninyo diha Brad John, Brad Libby, og sa mga nagtan-aw og nagpaminaw nga mga listener og followers sa Facebook Live watching from Tabuk, Mandawi City, Cebu. So din sa studio karon ato lang ipahinumdum duha ra meron rin kamera duha si Brother John tungod kay si Brother Merjon maka-consider sa taadto kay kagahapon pagod to gikasal, no? So uban-uban pag silang maayo honeymoon pa ron, no? Para matewas honeymoon. To sa dieng pasalamatan ang mga batan-on gyud nga ug mga kaigsunan tanan nga nagsakripisyo sad gyud sa pag-andam sa kasal ni Pastor Merjon Kabagi, no? Salamat kayo uban nila ni Mama Lo ug tanang mga batan-on nga involved gyud sa pagpahigayon sa kuang kay di magulalim pagkuan dito sa Binyo Brother Libby kay garden wedding man. Si Brother Joel di puto kaari karon kay gabanding-banding puto sa Morpe kauban si ilang mga kaubanan. Mao de. Murag tuaros kadwawan ang arigbugong at kuduan yung murag mga tulag tabugon ugma kay mga ligo ko, no? Sa lungsod. Okay ni apod si Di Edwin. pa na bawal ron Brother Libby nang ligo-ligo. Open naman dito sa kuan Giwanon Oh. sa Tabugon. Okay. Mayong hapon sa inyo tanan Brad Libby og sa tanan nga naminaw alabinad kay Tio Hernani o kay Tio Lino Tayaktak nga always naminaw. God bless us all gikan kang Edwin Iscario. Kiniapod si Rosindo Sapanta. Good evening sa inyo brother og sa tanan nga naminaw. Permi sa inyong programa. God bless. Okay, God bless also. Niya po si Brother Arman Barcenas Estrella Diniegas sa Mandawi City. Mayong gabi ninyong duha Brother John o Brother Libby. God bless sa tanang nagapaminaw. Okay. As of this time, mao pa ni ang ato nakita sa screen karon. Ato ning basahon higala ang niya sa ato nga cellphone, no? Nga misulo dinhi. Okay. Ato ning pangbasahon. Maayong gabi kaninyo Brother Libby ug Brother John. Kumusta sa tanan na lang naminaw sa inyong programa? Kumusta og sa kanunay nga unta anaa permi maayong panglawas kanatong tanan si Annalyn Abron sa Naval Biliran. God bless always sa your program. Salamat sa pagbasa. Salamat Sister Annalyn. Kini po'y atong basahon. Mayong gabi diha Brad na ay simbahan sa Tuburan Mangga diha Brad naminaw miron sa inyong wali kay naaman good akong igsuon diha Brad. Salamat sa pagbasa Brad. Si Anabel Baynosa ni daghan ming naminaw diri sa family Baynosa. So naamay simbahan suito-suito mga Tuburan Brad no? Okay, Simbahan diha sa kuan Tuburan, diha sa Mangga. sa Tuburan gi-invite man sa tadinha pero Oh. dito ras bukid-bukid Pero pero sa proper wa gyud na simbahan murag proper. na aman siguro dinha. Sa ilan ni Oh. Brother Bob Rituya, well attention diha sa taga Tuburan og naminaw ron si Maswito madya si Daddy Hill Tugahan. Mas may siguro din nga makahatag ka og kuan kanang info namo diri sa studio o maka-text ka namo either namo ni Brother Libby
Unya taga-imig info asang dapita diha gyud sa proper tuburan o bisag wa gyud ma-proper distansya lag jutay nga dili pod kaayo adtos bukid. Kanang complete address ba? Oh, complete address aron mahatag namo diri sa kahanginan kay dunay atong mga listeners nga nanginahanglan o nagpakisayod kung naabay simbahan nato dinha sa proper tuburan. Salamat daday. Okay, padayon ta higala ato ni tanawon, basahon tani. Mayong gabi, okay, nabasa ni to. Mayong gabi diha, Brad. Mao gihapon no. Ayong gabi ninyo diha tanan kanang mga bersikulo ha iatras na sa bersikulo 2 kay didto klaro nga gisaway sa Pariseo nga wa manghunaw sa kamot ni adto ang adto sa 5. Okay, ato ning gi-clarify kagabi ang 2 nagisgot yun no ang ilang gikaon bread or tinapay di ang gikaon sa mga tinun-an. Okay, ato panibasahon ning uban nga mensahe naami diri manlabay sa San Isidro Toboso. Okay, Sir John, maayong hapon. Ang mga 60 dili lang gihapon makasuroy. Sir Salty ko sir. Makasuroy na bako gikan ni Mirna sa Limbot. Okay, Sister Mirna, sa pagkakaroon god ang gagmay nga mga bata ug ang mga senior ila pagina nga pugngan sa pagsuroy-suroy para nga maproteksyonan kay ang tinuod sa survey nila 20 paubos mo'y pinakadaghan og 60 pataas nga ang mga senior mao'y sentro sa kadaghanang naigo sa ining problema sa coronavirus. Busa sa pagkakaroon murag ang mga senior dili pagid kaayo makapagala-gala base sa ilahang gikinahanglan nga adtuan tungod sa sitwasyon nato ron. Pero pailob lang ta kay from time to time naa magay mga changes sa atong mga LGUs sa ilang mga ordinances, so mahibaw lang unya ta bahin yana. But as of now, wala pagyud itugot nga ang mga senior makasigi og suroy-suroy tungod sa atong kahintang karon. Okay, ni ay text si Brother Cesar Elguera. Okay, Brother John. Diri lang ko text nimo Brother Lib. Kay wala na ko'y pang saan pang other network. Other net kay smartman smartman ko unya siya Globe. Mayo pod untag makakuyog pod ka Bradley. So dili gid mi magkakuyog ko ani kana na ang lisod gid nga magkasabay mi si Brother Libby diri sa studio, no? Ang kuan mo nang kasagaran gyud ako gyud ang ma-out of town. Kay si Brother Libby pod na amasagid pod ni siya ko ang dili permanente gyud diri nga mo host. Siya may mo-host unya siya mo'y naghandle sa Bible class during Sabbath, mauna nga maglisod gyud siya. Unya nalahi maguning among estado ni Brother Libby bisag pareho mi gimbuhaton pero ang function na mo lahi kay murag ako na freelancer unya si Brother Libby murag nalansang gyud hinuon ngani diri. Bisag dool ra gani diri pila man lang gyud na ka mga kuan daganon sa motor maglisod pas Brother Libby tungod kay naay mga bag-o nga nabautismuhan, naapoy mga observer, naapoy mga nanuon nga mga na-interes sa atong programa unya ilain magina sa mga karaan na muna nga siya mo'y maghandle sa gitawag og Bible subject, no? Mao na ang balikon ko maglisod gid Miss Brother Libby magkasabay pag out. Okay, sir, mo-greet lang ko sa akong papa og tatay og lula og lolo si Jasmine sa Argawanon. Okay, ato sa ning basahon higala kay moadto na to pagtubag sa pangutana ato ning basahon niya screen. Niya si Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo sir og sa tanang naminaw o gatan-aw sa live karon maayong gabi usab diha kaninyo maigsoon. Salamat kayo sa inyo nga kanunay pagpaminaw. Salamat usab sa pagbasa Sir Libby
God bless, keep safe sa tanan. Okay, ang panahon akong ibalik ni Brother John. Daghang salamat Brother Libe. Well, adto ta higala sa hatag og atensyon ining gustong mahibaluan ni Francisco Rogelio. Well, alang sa kasayuran sa nang naminaw karon, kini si Francisco Rogelio ang iya aning relihiyon Iglesia sa Dios. Unya, base sa mga pagtiks-tiks na mo, lalo na sa mga nangaging kuan, inya mura manggod og nagdiduso ko sir, kay labi na ang Iglesia sa Dios di mutuo sa anak. Unya, diha sa inyo, nabati na ko, wala may makadto sa amahan, kung dili mag-agis anak, mao nga wa na ko karon magsimba, pero og makasabot na gyud ko sir sa tanan, mahibaw ra unya ka kay mo text ko nimo. Unya naa mi gisabutan nga Bible study through text. Unya manghinaot ko si Brother Rogelio na minaw gyud ron kay ako man gitiksan. Okay ni ang iyang kuano gustong mahibaw-an. Okay, salamat sa inyo. Okay, salamat sa inyo. Unsa di ay nang moral law og ceremonial law? Pwede matun-an sir? Yes. So, ato naman na nga napaghisgutan, pero dinhis kahanginan, mas maayo pod nga mahisgutan tani, no? Dinhis kahanginan. Sa kadaghan ng panahon, ato ning gipasabot sa kahanginan, pero mintras magpabilin nga dunay gustong magpakisusi, ato gyud ning hisgutan, kay aron ma-refresh kadtong mga butang nga inyong nabatian sa nangaging mga kahigayunan. Well, dili man ni Brother Francisco Rogelio no mahuman gyud karon ato ning ituloy-tuloy gyud, pero ato lang kuanon step by step aron dili kaayo malisod nga sabton masabtan lalo na sa mga baguanon pa. Now, unsa man ni siyang moral law? This is a theological term mahitungod nis napulo kasugo manang balaod moral law. Unya, kining ceremonial law, balaod po ni sa paghalad sa mga mananap. Busa ang una natong hisgutan dinhi, tuloy-tuloy na ni kada gabi ini until nga mahumani. Step by step gini nato until mahumani ang napulo kasugo. Human sa pagpasabot sa napulo kasugo, adto na punta sa ceremonial law. Parang makuha ninyo na kay daghan ang mga biktima niya ng mga pagtulunan o mga pagtudlo nga ang napulo kasugo iya ni Moses gitawag nagmosayak law, wa na sa atong panahon di na angay sundon og tumano na. Unya, wa na pagkaipit na pod dahil ingon didto ra na sa Israel. Wa tay labot niya na. Well, kini atong tun-an karon ipasabot dinis kaneh kahanginan nga ang atong pagpasabot pinasikad sa gipasabot og nahisulat sa Biblia. Busa og kini mahuna-huna nato nga mihauman o nakauyon man tawa, wa tay mahimo tungod kay Biblia man ang atong gibasihan. Well, atong hisgutan ni pag-una ang moral law, kining napulo kasugo. Okay, adunay daghan nga mga tao nga naghuna-huna sila nga kini mao ang kasuguan ni Moses. Pero base sa Biblia, kining napulo kasugo nga gitawag og moral law, dili kini sugo o balaod ning Moises, kung dili iya kini sa Dios. Tandaan nato na ha, iya kini sa Dios, dili kini kang Moises. Nahitabo lang nga ang Israel na ulipon didto sa Ehipto, gipakuha sa Dios pinaagi kang Moses og nagdala didto sa kamingawan. Og didto sa kamingawan gibilin sa ni Moises ang Israel kay siya misaka didto sa bukid sa Sinai. Og didto sa bukid sa Sinai ang Dios nakigsulti kang Moises naong ug naong. Mauna nga kung ato gyung tan-awon, dili gid mahitabo nga mauyunan kanang pagsabuta nga ang Dios walay unod og bukog, kay ang Dios nakigsulti kang Moses didto sa bukid sa Sinai naong ug naong. Pangalawa, ang napulo kasugo gihatag sa Dios ngadto kang Moses
nga iyang gisulat sa duha ka papan nga bato, gisulat sa iyang tudlo. Imposible nga naay naong ug naay tudlo kung way unod og bukog ang Dios. Pero kung unsa man ang doktrina ug pagtulun-an sa uban, wala tani anay pakialam, ang ato lang nga ang kamatuoran mapasabot dinhis kanginan. Kay kun ang kamatuoran inyong dumilian ug ilingiw ninyo ang inyong mga salabutan, wala na'y problema. But whether you like it or not, moabot ra ang panahon nga ang inyong gidumilian inyo na unya ning kinahanglanon, pero dili na pod kini magpulos unya diha sa inyong mga kinabuhi. Mao nga kini karon ato ning hisgutan, no, may tungod aning moral law o may tungod na pulo kasugo. Pamatii ragod kuno ninyo ni ang gihisgutan sumala sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 18. So mas maayo unta nang akong pag-umangkon diha nga sa di madugay malima na pod si isaw dito, mag-take note si aning mga bersikulo ha, kay importante gud ni sa pagpasabot ni ining mga bahina. Well, dinhi sa Exodo 31:18 kung atong basahon ni nag-ingon dinhi, ha? O gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahumana siya pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Kalom nga pagkasulti. Nakigsulti ang Dios ngadto kang Moses, unya matud pa nini, o gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahumana siya pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Dinhi kung imong tan-aw dinhi ang Dios dunay tudlo, imposible nga tudlo ra gyud pod way ubang mga bahin, ha? So dinhi ang napulo kasugo gisulat sa Dios sa duruha ka papan nga bato, ginamit ang iyang kaugalingong tudlo, unya gihatag niya kang Moses. So dinhi matin-aw nga ang napulo kasugo dili si Moises ang nagsulat, kung dili ang Dios, o gihatag niya ngadto kang Moses. Karon dunay mga panghuna-huna sa kadaghanan, ha? Nganuman moingon tang kadaghanan tungod kay kasagaran gud karon nagtudlo nga wa tay labot sa napulo kasugo, tungod kay wa gyoy makahimo sa pagsunod ni ana. Sumatag tao nga nagtudlo og nagdoktrina sa maong pagtulunan, pakpak ang yawa ni ana, nganuman ang yawa numero 1 nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Karon kung atong basahon dinhi kanang mga pamatuod nila nga wa tay labot ni anang kasuguan sa Ginoo, dili na mahimo nga wa tay labot. Pamatii ragod kining gihisgutan dinis maayong balita bibingasalin sa Biblia sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 nag-ingon, human niining tanan usa na lang kabutang ang angay kong isulti, tahura og kahadluki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Imposible sad nga kamo diha wa mo kasabot. Pero mulikoy pa ang inyong huna-huna nga muhimo mo grason o katarungan aron kadipinsahan ang inyong pagsupak sa mga sugo, dias na pulo ka sugo, wa na may mahimo ana, pero imposible nga kining mga butanga wa ninyo masabti, kay dili man ipasumbingay ni nga pagkasulti. O, akong balikan og basa. Human niining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti, tahura og kahadloki ang Dios. Unsaon man pagtahod og paghadlok sa Dios, ipadayon ako pagbasa, og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Busa usa sa butang sa imong pagpakita og pagpaila nga ikaw nahadlok og nitahod sa Dios, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo ug matud pa dinhi alang kini sa tanang tao. Kung word gani nga tao, kung imong hapitan ang Grigo, gitawag ni siya og anthropos. Kung imong tan-awon ang anthropos, nagpasabot ka na og all mankind or all races of people. So dili gyud mahitabo nga
muhaom og mutakdo masukod sa sukdanan nga mao ang Biblia, mao ang pulong sa Dios, kanang imong gisulti nga wa tay labot niya na og didto ra na sa Israel, kay ang kasuguan sa Dios alang man di ay ni sa tanang tao sigon sa atong gibasa. Og salamat nga inyo na nga nahibaluan o nasayran. Well, sigon sa inyong mga pangpanudlo o huna-huna nga didto ra na sa Israel. Pero atong gibasa atong gibasa nga alang ni sa tanang tao ang iyang kasuguan. Pero adto na pudta nianang katarungan nga walay kamatuoran. Balikon nako, adto na pudta nianang katarungan nga walay kamatuoran nga kuno didto ra sa Israel. Atong balikan atong gibasa, ang kasuguan sa Dios alang kini sa tanang tao. Well, adto tas katarungan apan way kamatuoran nga kuno didto lang sa Israel ang kasuguan sa Dios. Pamatii ninyo kining nahunang hari kapitulo 8 bersikulo 60 ug 61 ingon niini. Nag-ingon sa maayong balita nga salin, nag-ingon dinhi. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Unsay inyong hunahuna na ni? Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Doon na ba'y kamatuoran? Nga dito lang sa Israel, nga tanang katawhan man sa kalibutan, aron masayod tanang katawhan sa kalibutan. Nga ang Ginoo maong Diyos ug wala na ilain. Magmatinud-anon unta sa bugos ang inyong kasing-kasing, ngadto sa Ginoo nga atong Diyos, ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Diin gi-address ang kasuguan sa Dios ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan nga managtuman sa iyang kabalauran ug sa iyang mga kasuguan. How dare you are nga imo mang gipanamastamasan gyud pag-ayo ang pulong sa Dios nga imong editor diha sa hunahuna sa tao. Instead nga ang tao tudloan sa kamatuoran, editor na hinuos kamatuoran didto na pauli sa kabakakan. So dinhi matinaw nga ang sugo sa Ginoo dili kay didto ra na sa Israel, dili kay iya lang sa mga Hudiyo, unya wa tay labot kay para man ni sa tanang katawhan sa kalibutan. Karon naghisgot gani ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan nakalapas siya so sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan. Tandaan ingon ni ana, kaseryoso ang pulong sa Dios nga inyong nadungog og nabati karon. Well, naghisgot mangyud ta niining napulo kasugo kay maumani ang gustong mahibaw-an ni Mr. Francisco Rogelio. Sa atong gibasa, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan nakalapas siya so sa kabahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. So timan usalay imong gisupak diha sa napulo kasugo, giila na kana nga unsa man nakalapas na ka sa tanan. Karon kung atong basahon ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2 nagingon, ayaw dugangi o kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw dugangi ug ayaw kuhai. Ang sugo sa Ginoo, pero sayon-sayonon lang. Wa man tuod magdugang, wa pod niya gikuwangan, pero giunsa na hinuon ang tanan, wa na. Ning sobra na gid hinuon, ning samot na. Karon sa mga punto sa pagpangalagad sa Ginoo, unya wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo, unsa may gipasabot mahitungod niya na kung Biblia ang atong pag-usapan. Kung atong basahon ang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nagingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Sa atong kapanahunan karon, hilabihang daghanang nagampo, nagsimba, nagtuo og nangalagad sa Ginoo, apan matut pas Biblia bakakon ug walay kamatuoran. Sa unsa nga rason nga bakakon ka ug wa kay kamatuoran bisag nagsimba, nagampog, nangalagad kas Ginoo? Tungod kay ngano imong gisupak ang kasuguan. Siya nga magaingon ako nakailakan niya
apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kinisya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Pagkadaghan sa mga bakakon ug walay kamatuoran karon, tungod lang kay wa nila sunda ang kasuguan. Karon Brother Francisco, kay imo ikaw mangyod ang nag-request mahitungod niini. Diha sa napulo kasugo, ato ning step by step ang napulo kasugo. Ang unang sugo diha sa napulo kasugo mao kini, o dapat nga imo kining mabantayan sa pagkakaron kay manghinaot ko nga imo gid ning ma-take note o kahaya ma-record aron nga hinuon gipasalig ko man ninimo nga kining mga tekstuha ato ning i-text diha sa imo pa matapos nato pagpasabot ning mga bahina. Ang unang sugo diha sa napulo kasugo mao ni Brother Francisco Rogelio, no? Unang sugo ug ikaduhang sugo, no? Diha sa napulo kasugo. Una ug ikaduhang sugo diha sa napulo kasugo mao ni atong basahon na nag-ingon. Unang sugo, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Tandaan nato na ang nakalisod mangyud karon, dumilian sa tao ang pagsunod o pagtuman sa napulo kasugo ug udya magbuhat hinuon sila og ilang kaugalingong napulo kasugo. Daw insulto hinuon sa Ginoo nga ilang gihimo kay wa sunda og dawata ang napulo kasugo sa Dios, pero naghimo og lain nga ilara nga napulo kasugo daw ingnon ta pagkasulti pakigkompetensya sa napulo kasugo sa Ginoo. Unang sugo diha sa napulo kasugo nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Ikaduhang sugo diha sa napulo kasugo nag-ingon dinhi sumala sa Exodo kapitulo 23 ngadto sa 5 ni. Ikaduhang sugo nag-ingon, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Ang gisulti dinhi, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Karon ang pangutana ini mao, kumusta man ang nangalagad sa Ginoo karon? Wala ba ni ginahimo? Gibutang na magyud hinuon sa altar, gibutang na magyud hinuon dihas tugkaran. Ang sugo sa Ginoo dihas napulo kasugo nag-ingon, dili ka magbuhat og larawan nga linilok. Unya nag-ingon sa 5, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila kay ako mao ang imong Dios nga abubuhuan. Dili magyukbo, dili mag-alagad, dili magbuhat og larawan og linilok. Ang pangutana karon, gisunod ba ni sa kadaghanan nga mituo umiila og nangalagad sa Ginoo? Wala. Ang kadaghanan nagunsa, nagsupak. So dinhi sa gikaingon ko na nga ang Biblia mao ang taksanan ug sukdanan, timbangan sa kamatuoran. Karon sa inyong nadungog og nabati, natakos na, natimbang na, nasukod na. Kung naaba mo sa hustong taksanan, naaba mo sa hustong sukdanan, naaba mo sa hustong timbangan sa inyong pagkinabuhi o pagtuo sa Ginoo, wa itugot sa Ginoo nga ang tao magbuhat sa larawan og mga linilok. Karon kung atong nuntan kining mga butanga sumala sa Deuteronomio, makita nimo, mabasa nimo ang Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 16, atong basahon nag-ingon dinhi. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, og dili kamo magbuhat og mga linilok nga larawan sa bisan unsang dagwaya sa panagway sa lalaki kun sa babae. So bawal na bawal gid. Ang mga larawan o mga kinulit, mga linilok, bisan unsang dagwaya sa lalaki o babae. Nga kung imog yung tanawon, makabibihag, makadani, makatintal yun. Kay di ka kakitag larawan lalaki kung babae nga dili gwapo, dili gwapa, dili taliw-tiw og ilong. Mao man ay labing tinuod na. Pero wa gina itugot sa Ginoo sa mga larawan, mga linilok
sa lalaki o sa babae nga larawan. Sa 27:15 sa Deuteronomio, nagsulti gani dinhi kung atong basahon, matod pa dino sa Deuteronomio 27:15, nag-ingo dinhi, tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw nga butang nga dulumtanan alang kang Hiyuba ang buhat sa kamot sa malalangon og igabutang kini sa tago ug ang tibok katawhan magatubag ug magaingon hinaot unta. The first portion is nag-ingon tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok kun tinunaw. Sa unang mga panahon, ang ilang tunawon sa lapi o kun bulawan. Pero karon wa nay magtunaw-tunaw na kay di na ikabutang na, bisag ibutang bantayan lang ang magbantay, kawato na. Pero sa una mo gini kadaghanan, kinulit mga linilok ng larawan, nagsulti nga tinunglo ang tao nga nagabuhat sa kinulit og mga linilok nga mga larawan. So Brother Francisco, mao kini ang ikaduhang sugo dinha sa napulo ka sugo. Unya kung ato pagyod nga basahon sa 16:22 sa Deuteronomio, nagsulti gyud dinho sa mao nga bersikulo 16:22, dili ka usab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Hiyuba nga imong Dios. Unsa di ay ning larawan? Gidumtan man na sa Ginoo. Unang gisgutan sa Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo maoy usa ka dulumtanan. Ang larawan og linilok mato pa dili kausab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Hiyuba nga imong Dios. So gidumtan gyud ay na sa Ginoo. Mga larawag linilok, mga kaigsuunan dinhi ko motapos usa kay apikin ang atong oras. Ugma sa gabi padayunan nato ni paghisgot ang ikaduhang sugo diha sa napulo ka sugo og unya timan-in ninyo nga ang atong na-discuss karon ang una ug ikaduhang sugo diha sa napulo ka sugo. Ugma sa gabi atong padayunan ang paghisgot sa ikaduhang sugo diha sa napulo ka sugo ug ang ikatulo na nga sugo. Inyo gining subaybayan kay aron masayod mo mahibalo mo niining mga butang nga aron dili na ipadpad ug dili na ipalid pa ang inyong mga panghuna-huna ug mga pagtudlo kansang mga pagtudlo wa na itugot sa Ginoo dinhis Biblia. Only nga gitagaan lamang og authority ang mga pagtudlo ang nias Biblia ug kita igo na lang sa otoridad sa Ginoong musunod may tungod aning gitudlo dinhi sa Biblia. Daghang salamat higala og unya ato ni nga kinini ang kuan ato ni nga padayunan ugma sa gabi. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pang pagpasabot ni ining mga bahina apan sulay kunog tan-aw ro diha Brother Libby ng nabay bag-ong ning sulod diha sa atong mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning tanawon ang mga nakita nato sa screen. Nakiguban nato karon si Marjeline Ilustresimo, maayong gabi. Niya pod si Sapanta Lens V. Good evening sa tanan nga tigpaminawan labi na nila ni Nisha o ni Gian Mahilom diha sa Calatrava. Keep safe. God bless all. Niya po si Jovelyn Edar Disabilie. Hi Kuya John, Kuya Libby. O Pastor, good evening. Please ko o great o advance happy birthday sa akong mother-in-law, Dolores Disabilie. God bless. Salamat. Okay. Ato tahigala padayon sa paghisgot no kay duha man ni iyang gipangayo dinhi ang ceremonial og ang muralo nya muralo atong giunag discuss no. Okay, neto basahan. Okay, Brad Liv, God bless. Niya po si Paring Nimi. Ayong gabi ninyo Pare Liv o Pare John. Pare Nimi ni sa proper tuburan naa ang atong simbahan dool sa ospital sa tuburan. Pwede rang makapangutana si Brother Bob Ritoya o ang tibok niyang pamilya layo sa ilang simbahan.
tua sila mamimbro sa Santa Lucia, Asturias. O sakop na sa Astoria na Santa Lucia. Nalayo na sa ila simbahan. Tua na sila na membro sa bagong simbahan sa Santa Lucia SD Church, Parinimini. Salamat pari sa info, no. Alang ni adtong nag-text ng utana kaganiha nga diha sa Tuburan simbahan. So naatay simbahan sa Tuburan. Duol na sa Hospital. duol gyud sa ospital sa Tuburan, mga higala. Okay, di lang maadbuto sa ospital. Silingan dia mangutana lang asa dapit si Bas SDA. Tudloan ra mo, no. Okay, ato sa ning basahon ni pag atong nakita sa screen. Okay, ni si John's Arkelon Vainosa, good evening. Si Christian Visitasyon Jelena, good sir. Visitation family sa Toboso. Yapon si Brother Welton Marcos, sin or breaking God's law leads to separation from God because sin is the transgression of the law of God. And 1 John 3 verse 4, but in keeping God's commandment, there is a reward. Okay na po yung mensahe si John sa Vainosa. Kuya John, Kuya Libby, evening sa inyo tanan. Di pag yun, ni Vainosa, pangutana lang ko, Kuya John sa Sirahe Church ni Sakop sa Toboso. Ask lang ko may asaway pa ba sa langit? May asawahay pa ba sa langit? Pwede mong ma-explain ang Isaiah 55. Okay, ang kanang pag-asawahay dito sa langit, tuwa na, no? Sagli lang, Brother Libby, makuan man na siguro ato na nga kuan, pero basaha lang ang kinini ang Mateo kapitulo 22, no? O di kinini ang 29 og 30 nag-ingon si Jesus, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan, kay panahon unya sa pagpamanhaw dili na sila magapangasawa og magapamana pa. Unya didto sa langit humana ang pagpamanhaw na kay pagbalik na ni Kristo. So wala na nang pagpangasawa og pagpamana, kay ug mauna mangita pagkagpastor po ditong mukasal sa imo og pastor magani pananglitan ang kinahanglanon, pero wa na itudlo sa Biblia pa nga dito sa langit dunay mamanag mga asawa, kay panahon sa pagpamanhaw dili na sila magapangasawa og magapamana, mahisama na sila sa mga manulunda dito sa langit. Kay kung mahisama sa mga manulunda dito sa langit, wala na ang pagpangasawa pa o pagpamana. Okay, largo na lang na. Okay, Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So, sa nangutana, mahitungod sa moral o seremonyalo, ang kahulugan anang gitawag seremonyalo, matod pa din nga, these were the sanctuary laws which governed the religious services of Israel and sacrificial which points forward to the Messiah. So muna gipasabot sa ceremonial law kini balaod sa sanctuaryo nga nagovern sa ilang relihiyoso nga serbisyo sa Israel, mga sacrificial nga mga animal offering, o niya nga kini nagtudlo paingon sunahan ngadto kang Kristo. Manang before sa death ni Jesus Christ, gituman to katong gitawag ceremonial law. Samtang ang moral law, ang meaning din ingon din nga, this is the 10 commandments law recorded in Exodus 20 verse 3 to 17. This law was proclaimed on Mount Sinai, written by God on tables of stone, and preserved by Israel as the universal law for man. So matinaw kayo, gihatag ang kalugas moral law nga mao kini ang napulo kasugo nga gi-record, makita nato sa Exodus 23:7, kini nga balaura giproklamar kini didto sa bukid sa Sinai, ug ang Dios mo'y nagsulat ani sa duha ka papan nga bato, o niya gi-preserve kini sa Israel, ingon nga mao kini universal law for man. Universal gani,
balaod na sa Ginoo alang sa tanang mga tao sa tibuok nga kalibutan. Universal law for man. So muna siya ang kalainan sa ceremonial o sa moral law, mga higala. So mubasa lang kung usa din nga pamatuod mahitungod sa moral law. Gipamatuod, mga higala, dinhi sa usa ka pahayag sa usa ka gitawag og John Wesley nga man founder sa Methodist. Anya sa The Works of Reverend John Wesley sa Volume 5, 3rd edition, 1829 sa page 311. Ingon din nga, the moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophets, Christ did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this. This is the law which never can be broken. So gipayag din nga ang moral law mo ni gisulod sa moral law ang napulo kasugo. Unya giinpusar kini. Bisan pa si Kristo ingon ni wala magwagtang niini. Dili kana disenyo sa iyang pag-anhi aron dunay usa sa napo kasugo nga iyang bungkagon. Kining balaora dili gayud mausab. Wa gini kausaban ning balaora, mga higala, kining napulo kasugo. Unya gayon po siya no. Every part of this moral law must remain in the force upon all mankind and in all ages. Matagbahin sa moral law, magpabilin kini nga giimpusar sa tanang makatawhan, sa tanan nga makatuigan, mga higala. So, klaro po sa balang kasulatan, kung imong itandi, sa Ecclesiastes 12, versikulo 13, katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. O sa Salmo 105, versikulo 7, ang sugo sa Ginoo alang sa tibuok nga kalibutan. So ugma sa gabi nuntin higala ang mga diskusyon kay mapalapdan ni ang gitawag og moral law o niya aron masabtan sa dunya nato ang gitawag og ceremonial law. So wa naman tay time sa di pa hingpit tapos sa atong tulamanon niya higala ang atong theme song. Mag-ampo kita mga higala. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.